So guys, hapit ko kuha dari udlot. Yan mga ni antaki na po niyang pagiliran lagi. Anang usay makalimot kog inom og tubig. Subas ka busy. Ya, malaghan man na siya kay sige man na sila nakuhaan ng udlot. Ngayon siya kaysa isang hugasan kaya isang timplahin. Ing among bibi. Lami man ang imong posisyon diha. Oy, lami man ang posisyon among sunshine oy. Lami man posisyon among sunshine oy. Hugaw man mo. Hugaw man ka mo suko. Arte ba oy, arte ba di mo magpahilam? Di magpahilam. Ano man, saan ka? Ha? Dili pwede mo sulod dito. So bagkuan ko dari kanang hinihini ko dari malin sa mga tanam. Ay, sus nanguhit man. Ay, asa man? Ay, pagkaon. Siya pa. Pagkaon. Walang kabisi ko dari guys kay kuan kanang ako ni sa duog. Manta kay gabi ni atake gahong hyper grabe sakita jud kadughan ti dyan hapit na ko magpadasa hospital gabi sige ra ko ginom og kuan sige ra ko ginom og ni tubig na ulian ra pud ko pero wala stress na lang ko sa kadlaw na ulian guys manang gari hinahinay lamang ko og pangwa sa mga kuan nga sagbot ba kanang mga nanungtong sagbot nga nanungtong sa tanom hinihini ra ko pang ha yan aghang sunshine dari di hey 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 ang naong guys kanang hinihini ra ko dari kay masamot man ko ka sakit og magsigira kog lungkod ano gay nahinir ko dari pang kuan guys kaya may daha mga nasa bitaw mga ni manang panangtangan sa mga tanong bitaw na nutong ito ang sunshine no. Hi sunshine sunshine asa kitig ko sunshine uy dali dali mama dali asa mas kinit ha asa ay, bigat kayo sa di karogi. Asa si kinit. Bagid-bagid dayon. Ngayon na magid-idayon. Up ka. Ay, sinina ron napuno na dyan sa buhok ron. Up na ka. Hi, Ma'am Bisminda. Good morning diha. Good morning, good evening. Oh, lingkod na siya diha. Wala yung lingkuranan. Si kinit kaniya na ito ikabugno. Oh. Mga ba na ikaw ba niyo do? Ikaw na ka ba niyo do? Aper. Aper baby. Para kahinduan talaga siya guys, wala kang kaarte. Sige sir panguan. Pang pilap-pilap ko yung gihilaman siya dyan, kamot kay hugaw man. Gusto ko, wah! Mano na guys kanang kuha na siya guys katay gamay raman sa pakatayan ang daghang nga ni bitaw guys sa kanang cardinal hangin sa gipadaghan naghalakado siya may nag higdaanan ay nasa man na
Ha? Ano, sige, magpanghilo na ng imong tiil. Arti man kay ka. Ha? Arti kayo. Mani among kinit-kinit. Ay, Trisha mong kinit. Trisha mong kinit. No? Mani among kinit, ma'am mo. Ma'am Bismillah. Mani amuhang kinit nga bungutan kayo. Kaso lang nang wag. Kay wa man ni hibuti nang wag noon. Moadtos gawas, mangaway. Hay. Mangaway ka. Hello guys, morning. Si Mama Ruby kay Badman ang gipamati ni Mama Ruby gabi man. Nayayay man si Mama Ruby, wala no nakapaninda sudan. No. Wala nakapaninda sudan no. Lap. Hindi magkiat ha kay sasang gilubos-lubos diri og trabaho kay kuan kanang Lunes na pud ko magsugod og luto guys, kay langanin mag luto ko karon Huwebes ja Bernes na ugma. So ako nakakuan gapon guys, kay nagpaway ko niya ang gibutangan og ngani kay grabe jud kainit agang mga tanom dari nga sunog. So hasang gibutangan kanang wala ginarang kabisi na dari guys, kay gapon pa ko nagsugod kay wala gina kanang kani di man siya pwedeng sa init na siya kuan kay masunog man na siya guys. Diya mo na ang gibutangan na laman sa nahog. Ngana kay duha man na kabukang ingana guys. Kay didto inag mga bandang alauna grabe na dyan kainit man ang agabang mga tanom dari na sunog. Ana nang gikuha ali guys ag dahon nga nasunog. So ay daghan ay kadto mga tanom dari man ang kinahanglan din na ngariin kada adlaw nagluto mo ari jud ko kay haman na silang pangliliin lagi kay nagbalik na po dari wala na nahurot ng mga dahon guys. Diya init na pud guys mo pahoy na pud ko kay diya magtanom na pud ko og saging. So magtanom ko og saging guys kay wala kuan ang daghan tag saging puhon ani. Wa pa ko mahuman kay na pa ko ipamutang dihang napita. Yeah. Sunod adlaw na pud ang ugma day pud guys kay Bernes. Na grabe init. Jag labi nagahod dito guys, grabe jeng kainit ug di muna kuanon. Atepan masunog jud tanan ang mga tanom na may tanom nga di ganahan sa init. Kani siya okay ra man siya jag dari nga kawayan hasang gi kuan hasang gi balindad to asa nagibutang niya kay init. Ahon gi kuan bagi duha ka kaang kay nagusa na bagi tulong ni sa kakawayan nga ani. Guys kanang mahaw sa ako. Kay init na pud. Okay, guys na grabe. Adjud na kuan dyan na lipay ko guys kay ang gitugsok dira sa gilid ng buwak na. Mas kaso siya. Ang pang butangan dari kay ganahan jud bumbil guys, labi nagkatong yelo lagi, ngita pala ko yelo asa ka pa maka. Kita og yelo ani. Na grabe ka init. Ja nice kaso guys na. Kay mo ni hanggi kuha nga di na siya mo buka baka lang mo baka na siya close ra. Ganahan jud ng mga buwaka lagi kanipod siya kay mga pino nang gipang silong dari kay grabing kainit kadyo. Diya guys nalipay ko kay agahan kuan guys kanang dito sikwa ning bunga na naala na si bunga guys to laki ya tambok pure buyag hang kuan guys nang nadak sila guys bunga na siya magana kay sa kuan pero kinahanglan jud sa kuan ang kay na mga ningamang ay ang kainit. Sinikul di ay ng laba. Asang gisugo pa pang laba guys.
Ja, gating malbiri na napoy bunga daghan to ah. Nanarabay harbisuno na ah. Nakagkado daghan na ah. Hindi ako mag-harvest guys. Diya guys, kanang maway sa kudari dari sa kusa baybay. Nice kadug mga baybay guys no, kanang nay panahon man pud nga kuan kabatuan ra na siya. Nay panahon nga puro bas pud nga na ba. Ngayon mga Mayo, Abril, nice kadug ang dagat dari kay kuan ay dili kabatuan. Sa dati ko ni Ma'am Ingrid kay dari ra mi sa Ma'am Ingrid picture just kahoy dia ni sis pass di ay taga Switzerland mo padung na ra ba pud siya muli. Mo bakasyon na pud siya guys. Kada tuig man na sa mo bakasyon. Sa taot pud ko ni Ansan Blanton dia sa Hawaii. Salamat kaadyo ni Ma'am Bitani dia sa Germany. Salamat. Ug si Ma'am Bisminda padung na pud mas Minda muli guys kay bakasyon lagi pud siya sa Pilipinas. Wala ginang todo ko anjud mi kay maabot na gamuhang sponsor na ni sa muhang kusina. Salamat kaadyo. Diyan guys na napahuway ko dari ga lingkod-lingkod ra ko kay kuan. Kanang pahangin-hangin kay lam yung paghangin dari maglingkod kas baybay kay grabing kainit. Wala gina guys kanang minta grabing kainit ja. Problema po tag sige uwan. Problema po tag grabing kainit marag lahi na jud kadto ang panahon ron ba kay init jud kay sa nga tanan nga kanang mura kag makudyapan bitaw sa mag-init ka. Nya wala guys kanang naay mag tawag dito lisod day kadto nang atakihin tag hyper kay des ni agi hyper ko. Nya ganihang gabi pud ning atake na pud kanang wala gina lagi ko ginom datong dahon sa kuan guwabano kanang karnaba manas buhol guyabano dahon dyan ay nintungtong dito nga foreigner to ah foreigner siya ka naligog dagat dari tungtong siya na so linaw kadug dagat rong panahon na may panahon nga grabe po ka bawd dyan is papaidi managat manunta kay wa man sa duty karon. Nagawat lagi po ko guys kay kuan kanang manglakaw miron. Magkuha mi og kuan kanang saging nga tawag dito katong yellow bitaw sa guys ug kanang mahinog na kanang tagas kadoy sa tawag na tawag dala sa Cebu kay saging sa dato man kuno. Bangan ba na? Bangan siguro na kay lain mo tong suway bagyo. So, mananom ko na to sa hangamo kay malagi na gisugo ko jag patanom des ni agi pa to paguli di jawa pa na mo matanom. So kay January 1, January pa man ron kinahanglan ta mga January magtanom na tag kuan para sunod tuig maka-harvest na ta og saging. Nya naidaghan mga gis datos kuan kay nay foreigner to ah. Naidaghan ng gilang-wilangon. Wala ko dari kalingkod-lingkod ako guys kay saba po lagi kaado datog naghimo og bangka. Salamat kaadto ninyong tanan guys sanang atilam pong apil sa atong pag-ampo ang mga taga Japan kay malagi na karon guys na ay kuan naglinog didto. Sa tao di ko ni Hati Mers diya sa Japan og ni Mers and family diya sa Korea og ni Ma'am Ging diya sa Cebu City. Salamat kaadto Ma'am Ging kanang nangakadug bunga imuhang lamonsito. Salamat kaadto di ay sa imuhang mga grasya nga imong gi paambit pud namo labi na ni Cristel. Salamat pud kaadto ko ni Ma'am Bisminda ug sa tanan. Salamat ni Ma'am Primitiva Sarong. Salamat kaadto. Shout out diha Ma'am Linda Madison. Salamat kaadto Ma'am. Di na mo ma-mention tanan guys kay katura mga nahanaan nga mga ngan. Salamat kanang amping ug ampo tang tanan guys kanang atong iampo nga atong year 2024 nga paladyo ta sa mga sakit, iladyo ta sa mga katalagman kay malagi na karon guys daghan kadto mga katalagman nga nahitabo karon. Labi na karon grabe na sang kainit ja. Daghan na pud kadto mga kuan kanang gahapon ay hang nabalitaan lagi pud dari nga
yatake na pud sa sobras kainit nga naman ang amping ta. Sige lang tag inom tubig. Kaya guys, thank you for watching guys. Love you all, amping ug amputan tanan guys. So mao ni ang video karong adlaw kay malagi na wala tay ganap. Ja manghinaot na maghapon ko nga naara maghapon mo magsubaybay din ang video kay mado nalaman matay makadakong tabang namo nga maka pamisuta. Salamat. Ja, see you my next vlog guys. Love you all.